sala. Sa iyang pagkabanhaw gibalhin ni Kristo ang kangitngit ug ang kamatayon ngadto sa kahayag ug sa kinabuhi. Niining Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, balik-baliko nato pag-awit ang Alleluia. Timaan sa atong pagdaig kaniya sa pagpasalamat sa gasa sa kaluwasan ug sa bag-ong kinabuhi nga iyang gitanyag kanato. Palihog manindog ang tanan alang sa pasihunan. Niadtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan, may tungod sa bunyag. Nasayod kamo, may tungod kang Jesus, na nasaritnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apanabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw, ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan o sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Naghiskot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuog kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. So karon mga igsoon, pasalamat ko nga wala yung ulan, no? O diri sa taas,
luoy lang ko sa mga bata kay ang ilang kuhan di kalingkod kay puro lapok o basa or hugaw, no? So, ang uban siguro pwede na mo naog. Di sila kalingkod kay basa kayo, no? Okay, ni Uwan. Panaugon na lang kay Doy, no? Okay. So, mayroon sa atong gitawag nga pillars of faith sa atong gituuhan, Ano naman dyan? we do not believe nga Bible ra, no? Doon na tayo tulo nga co-equal sa atong pagtuo. Mo kini of course, the Bible o ikaduha ang tradisyon. Nanang importante ang tradisyon gumikan kay diha pud gikan kutlo kining basahon, no? Kung sa pagpili kaniadto sa church fathers una nga pagtukod simbahan mo nga gikan sa tradisyon. Nasubay ba sa tradisyon kining pagtulunan nga gitawag na tog written or Biblia. So una nga ang tradisyon mao kini ang unwritten, wala gyud masulat o kibali by practice. O mao na nga ang tradisyon o ang Biblia equal. O ikatulo mga igsoon mao ang atong magisterium. Ang magisterium composed sa tanan pagtulunan kung unsa the main interpreter kung unsa ang kahulugan sa tradisyon o sa Bible. So these three will go hand in hand, so dili pwede bulagod. Okay? Mana nga kung pagkadungog ta sa katong kaigsuonan nga dili pareho itong pagtuo, they believe only the Bible. Pero kita ang Katoliko, dili. Bible, tradition, o magisterium. Kinahanglan nga mutuo ta kung unsay official teaching sa simbahan. No? Kay kini mga tendency kung Bible ra magaigsuon, daghan kayo interpretation. O gawas pa, dili manggod, wala manggod gipili ni Kristo ang Biblia. Ni-exist ang Bible sa simbahan, Old and New Testament, around 400 years na ang simbahan. 400 na katuig ay pa doon natay libro na gitawag og Bible. Ang gipili ni Kristo dili Bible kundi simbahan. Okay? So una ang simbahan ay pa ang Bible. No? So around 400 years pa na mugna kining atong gigamit karon Old and New Testament. Okay? So ato sa sabta nato. So kini atong gi-practice karon dinhi na sugat, we cannot find this sa Bible. Di na kabasa. Pero naa sa tradition. Okay? Kung atong tanawon sa kasakitan nga gipati sa mahal nga Birhen Maria na mismo ang iyang anak ba, no? Nagibitay niya sa krus. Kung kamo ang nanay, no? Unsa kasakit magtan-aw nga nahitabo sa iyang anak nga walay sala, no? Gani kamo nga ginikanan sa patiyon gid sakit unsay bisan lang gamay nga samad sa inyong anak samot na si Kristo na